Nilain ng kulos ko ano eh. Mo ni siya guys ang mukbang challenge. Bisag sinilingan na bisag asa ta. Bisag asa ta mo kadto. Di sa mga probinsya makakaon lagi ta guys. Dito sa ubang lugar guys, paliton pa kin nimo mahal pa kay guys unya. Sila-sila ra pa sila sulo ra pa sila magkaon guys. Mga dinalo. Pero walay kon guys, good vibes ra guys pero kuan ra kay guys. Libre ra yung prutas guys bisag sa probinsya guys, bisag di mo ginang baliton guys. Naras pa naman manangit ko sa punuan ba. Diskarte na lang kailangan. Ako sipon. So mga to guys, what's up? God bless sa tanan sa paglantaw. Aw. Oh, din si Convar, Si Scarl TV. Magpaalam na yung kasama ko guys, kaya may gagawin pa ako guys. What's up? Paalam na. Welcome sa aming channel. Sige, may shoutout pa.